Mga kaigsunan o mga kaigalaan, kumusta? Mga kaigsunan o mga kaigalaan, kumusta? O maayong hapon kaninyong tanan. Sa ngalan sa pagtulunan sa PDCM, ini karon ang inyong alagad, Brother Aquilino Valencia, matod kaninyo na ining tulumanon, mga langit ng lamdad sa kinabuhi. O mga pinang ako nga, inaagi nining maong tulumanon, inyong masundan sa tanang panahon, matag adlaw Domingo, o aron ni ana, inyong masabtan ang lunsay nga kamaturan, pinaagi sa among paghatod kaninyo, ginamit na po ang Biblia, o uban usab sa mga referensya nga dili supak sa kasulatan. O nining tumura, kumusta sa tanan karon, labi na tanaw karon sa FB, kalay man kini, kumusta sa inyong tanan? O sa tanan usab karon sa mga naga-monitor usab sa radio, transistor radio, sa tanang dapit nga karon manginaot ako na sundalan kining akong pagpamatud. O ang timang nining kahaponan karon ni adtong mga miaging Domingo, pitsa 4 ni bulan sa Hulyo o July, medyo doon na absenta sa oras sanglit kay doon na may nag-text lugar dili kanato mga higala kani si Inerke Amergarbo na sa Bohol, Carmen Bohol. Dunya na ang napamangganit siya yaroy text nga wala nako na makuan karon ako ni basahon kay matud pa niya ingon ini atong pitsa 4 ning bulan sa Hulyo 2021. Alauna 50 matud pa niya. Hoy, nasayop ka kay una pang nagwali ninyo si Elpidio de la Piña nga nagwali nga Espiritu Santo. Awahi mong namutbot, matud pa niya. Naguna si Hari de las Frutas o Elpidio de la Piña nga bakakon kamong mga magwali. Noon, natural man ang iyahang pag sabot nga giapil lugar mi nga kami botboton kay si Elpidio de la Piña botboton, pero una pa daw kuno na si Elpidio de la Piña nagwali. Nya nasundan dayon mga higala ari na sa alauna 55. Karon namatay na si Elpidio de la Piña nga unang nagwali nga siya Espiritu Santo. Karon patay na pud si Tomas, pero kamo matud pa niya bisag nasayod na sa butbot sa inyong founder, nagpadayon ra gihapon sa pamutbot. Oy, butbot na. Matod niya. Higala, si Elpidio de la Piña, alang sa imong kasayoran, ulahin tao na nagwali diri sa Cebu. Ang iyahang radio station nga iyang giwali diri sa Diwayili. Kami dito may nagwali sa una, 1981, dito sa DYRB. Ang DYRB diha pa na sa Gorodro Lahog. Ang to nabalhin din sa Capitol. Kanang tapad anang Metro Bank, taas na building. Unya ang ibabaw ana sa third floor ang Iglesia de Cristo nga kanang DYFX, Eagle Broadcast Company. Ang DYRB dire sa second floor aron ka masayod. Atong tuig 1980s na nagsugod mi. Unya si Elpidio de la Piña wala in taon magpaila na siya Espiritu Santo alang sa imong kasayuran. Uwang ka og kanang information. Ang tinuod si Elpidio de la Piña nagwali dinhi sa unas DYLE ang Espiritu Santo nga iyang giwali mao si Maria Sinukuan nga naa nagpuyo sa Pampanga, Arayat, Pampanga. Muna ang iyang Espiritu Santo nga iyang giwali. Si Elpidio de la Piña sa iyang pagpamatod, siya gitawag Ama Hari de las Frutas. Nganong gipaila niya nga si Elpidio de la Piña, tungod kay kanang pinya, matud pa niya,
daghaman mata. Muna nga, nagpatawag siya, mahal nga hari dilas prutas. Alam sa imong kasayuran. O sa ikaw, kuan man gud ka, sanang nagpaila kagod nga mura kag nasayon, kuwang ka og information labi na sa Biblia. Wa kay kasayuran. O sa manghinaot ako nga masabtan nimo ning tanan kay si Elpidio de la Peña alang sa imong kasayuran. Wala magwali sa iyang galingon. Kay imong text diri matud pa nimo si Elpidio de la Peña nga unang nagwali nga siya Espiritu Santo. Dili siya Espiritu Santo ang giwali ni Elpidio de la Peña alang sa imong kasayuran. Si Maria sinukuan na sa Arayat, Pampanga. Mao iyang gipaila nga Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo daw matud niya babae. Pero kung sa English nato basahon kanang iyang giingon ang gender good, ang gender sa Espiritu Santo, he, ang gender, dili kay she. Basahon ko kanang ang Espiritu Santo. Basahon ko kang English version sa John chapter 14 verse 15 hangtod sa 16. If you love me, you will obey my commandment. You will obey my commandments. And I ask the Father, and He will give you another helper. Pag yun, He, kung saan ba lugar ni Elpidio de la Peña ang Espiritu Santo, babae. Samtang ang gender nga gipailan ni He. Dapat unta, kung mabitaw to nga si Elpidio de la Peña, wala na amas-amas among pagwali din sa una, hangtod na balhin mi din sa DWLA. Hangtod na putol ang iyang wali. Kay nagwali naman sa Medinis istasyonan sa DWLA. Balikon ko. Gingon, if you love me, ang atong gibasa Good News Bible to the English version. If you love me, you will obey my commandments, and I ask the Father, and He will give you another helper. Pag yun, and He will give you. Sa to pa, gamiton ganiti mo ng He, pang lalaki ka na. Dili ka na pang babae kay ang pang babae. Ngayon, and I ask the Father, and she will give you another anak ang takto. She. Pero kay Himan, dili pwede babae mo na nga. Hangtod ni undang si Elpidio de la Peña sa ilang wali din sa istasyonan sa DWLA kay gikan sa DWRB, nibalhin mi din sa DWLA hangtod ni undang ang ilang pagwali din kay ang iyang kong pagpamatuod hangtod nga iyang ipatawag iyang kagalingon nga mahal hari de las Prutas. Kay nganong de las Prutas kay ang iyang apelyido man de la Peña. Kanang Peña mo na ang prutas. Daghan man kuno mata mo nang mahal nga hari de las Prutas. Mo na nasabtan na nato nga dili pwede si Elpidio de la Peña nagwali kanadto ang Espiritu Santo niya babae. Bosa lahi kami kay ang among pagpamatuod He. Ang katumanan niya ana mo manggani nga sa among pagwali o sa akong pagpamatuod dinhi ang saad ni Kristo maoy among gipamatuod. Kay ang kadtong adlaw sa Pentecostes dili intawon to saad sa atong Ginoong Hesukristo. Saad kato sa amahan. Balikon nako, gibasa ko naman ni adtong ng labay ng mga bulan. Pero aron lang imong masayran, yunerki o sa tanan karong mga higala nga nagsunod nining maong tulmanon, akong basaho pagbalik nga kanang nadawat sa mga apostoles, saad na sa amahan ni ay iyang tiks karon mga higala, ingon sa bimas labaw kag way kadayuran kasayuran man dili siya bitaw maayo Espiritu Santo si Maria sinukuan mo na. Ti amo na niya karon didawat na si Maria. Nya nganong nag-text man kanako nga si Elpidio de la Peña siya maong Espiritu Santo, di ba? Ingnon ka gyud hangal-hangal ka. Mao bitaw na makaingon ko nga hangal-hangal ka. Ngano man ang imuhang
kuan lugar karon nag-ingon na ka. Bitaw, kanang bimas, labaw, sa may bimas, labaw ka, way kasayuran, dili siya bitaw. Kanya manuman nga, nagdawat man ka nga dili si Elpidio de la Peña, mao si Maria Sinukuan. Gilaktod ko lang na, pastilan nimo. Ambot lang, nagdaalan ka sa panahon na kung kuan. Wa kay hinungdan kang klase nga taong mamati. Niya, ang akong pagpamatuod, mga higala, nga ang Espiritu Santo na ingdangat sa mga apostoles, dili kato saad sa atong Ginoong Jesucristo. Akong basahon, mga mahal nga tigpaminuan, ug mga higala kanako nga nagsunod dinhi, aron inyong masayran. Giingon, sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 1 ug 4, ato laning daginot-daginton ang mga sitas. Dayon ikuman nato sa bersikulo 14 hangtod sa 17. Ingon ining nakapahayag. Og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan na nagatigom sa usa ka dapit. Og sa kalit may miabot nga dahon gikan sa langit, ingon sa huros sa makusog at hangin. Og kini mipuno sa tibok balay diin didto sila na naglingkod. Og dihay mipakita kanila nga mga dila na daw kalayo nga nagkinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Og silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misugod sa pagsulti sa nagkalaing mga pinulungan, sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. 14. Apan si Pedro nagtindog uban sa napulog usa, mipatugbaw siya ang tingog ug kanila misulti siya nga nagingon. Mga diyo, tanan kamo nga nagapuyo sa Jerusalem, sabtan ninyo kini ug patalingog ninyo ang akong mga pulong. Kay sa inyong pagdahom, kining mga tawhana, dili mga hubog. Sanglit karon ikasiyang paman lamang ang takna sa kabuntagon. Apan kini muning punto sa pamahayag ni Apostol Pedro. Apan kini mao ang giingon sa propeta nga si Joel. Ug may tabo sa kaulay mga adlaw nagaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanan katawhan ug magahimog mga propesya ang inyong mga anak lalaki ug babae. Ug ang inyong mga bata makakita mga pananan ug ang inyong mga tigulang magadamgog mga damgo. 32 ug 33. Muni ang conclusion sa ilang pagpamatuod kay matud pa ni Apostol Pedro siyang pagmatuod, basahon ko versikulo 32 hangtod sa 33. Kini maong Hesus gipanaw sa Dios ug kaming tanan mga saksi niini. Pusanglit na hituboy man siya ngadto sa Dios. O gikan samahan. Punto. Ang punto ang iyang atong gikuha ani. O gikan samahan nagadawat sa gisaad nga Espiritu Santo. Siya mibubo nining inyong nakita og nadungog karon. Sila mismo nagsaksi sa istorya sa ilang dawat nga ang ilang nadawat mao ni ang saad samahan. Dili hain man tong saad ni Kristo. Kanang saad ni Kristo, mao kanang giingon ni Kristo kung higugma kamo kanako. Tumanang ako mga sugo. Muna sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 15-16. Basahon ko. Ingon niya. Ug kung higugma kamo kanako, inyong pagatumanon ako mga sugo. Ug ako mga muyo samahan. Ug kamo iyang pagatagan ug laing manlaban nga makikuban kanyo hangtod sa kanturan. Matod ni Kristo nga kung higugma mo nako, tumanan ako mga sugo. Mura bitaw kini pagkaistorya ha. Kung dili ni maayong pagpasabot, murag sila ang nakadawat nga ang Espiritu Santo nga giingon na dawat nila nga nagasulti sila pinulungan. Nagasulti sila nagkalalayng mga pinulungan. Pero ang tinuod, dili sila mo'y makadawat ini mga higala. Kay ang ilang nadawat, matod ni Apostol Pedro, saad sa amahan. Kini, iyan lang ang gisulti sa atubangan nila. Pero ang makadawat ni ini, kung sayro na to, muning giingon sa Juan Kapitulo 10, ug ang versikulo 16. Ug ako, adunay ubang mga karniro nga dili sakop ni ining turila. Kinahanglan pagamanduan ko sa sila ug sila magapatarimog sa akong tingog ug usaraon niya ang panon ug usaram ang magbalantay. Matod ni Kristo sa iyang pamahayag nga doon na siya'y mga karniro nga wala pa masakop sa iyang turil. Ang laan, kanarabang turil nga
nga gipaila sa atong Ginoo Kristo. Matod pa sa basahon ni Antonio Lubitanya usa ka archdiocese sa Pagadian, kanang turel iyang gipasabot, siyang gamayng leaflets nga basahon, gitawag na niya og iglesia. Kung atong isubstitute ang kanang turel, ingnon nato pag sulti nini. O ako adunay ubang mga kanaro nga dili sakop ni ining iglesia. Sato pa, dunay ni nasakop, dunay wala pa masakop. Katong nasakop mo tungod iyo panghitel. Mabasa nato na sa Romano 24. Kita gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang, kundi gikan usab sa mga Hintil. Hintil o Hudiyo ang nasakop sa maong iglesia nga gipasabot sa atong Ginoong Hesukristo turel. Nya nang amay giingon nga wala pa masakop, munang giingon gibasa nato sila rasad ang nagsulti, nagapayag ang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo. Naa sila naimutang sa halayo. Basahon ko ang buhat 2:39. Kay ang saad alang kaninyo, o no? Og sa inyong mga anak, dos, o sa tanan nga tuwa sa halayo, nga pagatawagon sa atong Ginoong Dios. Sa ato pa, kanang naa sa layo, tawagonon pa na siya. Kanang tawagonon, munang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, nga wala pa masapot. Muna ang buka kung pasabot niya ninyo. Kaling lang ang kining, suspurya gaba lang itaw ni tawhanan, puyo diya sa Carmen Ball, kini sinilke, na mati mga kakaroon. Di ni mo masabtan kining akong gisulti nga pinaka-simple raman dili man ni English nga atong gibasa. Binisaya man gyud kayo ni. Pag-ingon nga naa pa sa layo nga tawagonon, muna ang wala pa masakop sa yang iglesia kulturel. Di ba? Kung tagadiin mo na unang gitag na sa Isaiah 43:4 hangtod sa 6. Nga ako naningki basa ni adto pang mga biaging mga Domingo. Matod pa dinhi mga higala. Basahon ko. Isaiah 43, versikulo 4 hangtod sa 6. Tungod kay ikaw bilinon sa akong pagtanaw, saad ka na dito ni Jacob. Pero kining sa ara, nag-ingon dito kang Jacob ha, kay ang kini kong mga pananaon, mga propesya, mga tagna, matuman ka na niya. Ang akong tarong ipasabot ninyo mga higala, kanang Binadiyag City 1 ug 2 hangtod sa 3. Pero naapang oras ako gyapon ni ipasabot ninyo mga mahal nga tigpaminawan. Balikon ko pagbasa. Tungod kay ikaw bilinon sa akong pagtan-aw, ug dungganan ug higugma ko ikaw. Tungod dinhi maghatag ako sa mga tao puli kanimo. Naay mga tao nga puli kanimo. O mga katawan, ilis sa imong kinabuhi. Sa paghatag na lang ug pasidaan ni Isaias na ang Diyos mismo naghatag og kamanduan dito kang Isaias. Nagiskot dinhi nga dunay kapuli nito kang Jacob. Kay kung basahon nimo dinhi sa bersikulo 1 hangtod sa 3, gingon, apan karon kini mao ang giingon ni Jehova nga nagbuhat kanimo o Jacob, ug siya nga nag-umol kanimo o Israel. Ayaw kadlo kay lukad ko na ikaw. Natawag ko na ikaw pinagi sa imong ngalan, ikaw ako man. Sa diha nga ikaw mag-uubog sa mga tubig, ako mag-auban kanimo ug sa mga kasapaan dili magalapaw kanimo. Sa diha nga ikaw magalakaw latas sa kalayo, ikaw dili masunog ni ang kalayo mo sila og diha kanimo. Kay ako siyo ba nga imong Dios, ang balaan sa Israel ang imong manunubos, gihatag na nako ang Ehipto ingon nga imong lukat, ang Ethiopia ug ang Siba nga puli kanimo. Tungod kay ikaw bililyon sa akong pagtan-aw ug dungganan ug hugugma ko ikaw, tungod ini maghatag ako sa mga tao puli kanimo ug mga katawan ilis imong kinabuhi. Ayaw kadlok mo ni sa 5 anto 6. Ayaw kadlok kay ako ani uban kanimo. Dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan ug tigom ikaw gikan sa kasadpan. Una, ako sa ngipos. Dunay saad ang Dios nga mga katawan puli kang ako, pero naa sa silangan ug asa dapit sa silangan mga higala nga iya pagatingumon hasta pagani ang kasadpan gisaaran nga tingumon sa 6. Ako magiingon sa amihanan biyahe ug sa bagatan ayaw pagpungki. Dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa layo ug ang akong mga anak nga bayi gikan sa kinatumyan sa yuta. Kanang kinatumyan sa yuta nga gingon halayong yuta kinatumyan unang iyon silangan kung imo na siyang hatagan og dakong pagtagad mga higala mga kaigsunan silangan nga halayo silangan sa halayong yuta ug imo nang ikumpos nila gingon silangan sa halayong yuta. Halayong yuta mo nang giingon nga pares
kung basahon ni muna sa Mupa Translation sa 43 versikulo 5 na lang, wala na isa gingon, from the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Matod pa sa atong na susi sa Biblia, mga higala, mga kaigsuunan, bag-ingon nga far east, dili pwede na nga naa sa Middle East. Kaya ang Middle East, wa man na masakop, layo raman ang gitawag og far east. Kay kini kong kalibutan, kini global nga gipayla sa geographica. Gingon ka na, Near East, Middle East o Far East, tulo raman. Kusa ang Near East, muna sa unang panahon, gikompos na sa Middle East sa pagkakaroon. Nga muna gingon, dunay Far East. Kung kanang Far East, munang mga tao nga dadon sa Diyos, tigumon sila, nga naa sa silangan nga layo halayong silangan. Kung asa na sa halayong silangan, mga higala, nga mga katumanan, mga mahal nga tigpaminawan, kung gamito na to, ang A Brief History of the Philippines, sinulat ni Leandro H. Fernandez, page 114, ingon ini ang nakapay, in Legazpi's time, Manila to having the leading commercial center in the Philippines. It was the center tree of the Far East. Ang Pilipinas, palaran sa tagna nga ni dinhi ang mga katawan sa Dios. Pero dili ni katawan nga sa unod ug dugo ang kaliwatan. Kung nahimo ni silang kaliwatan, dili sa unod ug dugo kun dili sa saad. Unsay prueba? Galing lang, di lang ka mudawat kinerte. Di ka mo apil sa saad. Kaya lagi gisuddan magkasala sa hugaw nga pagsabot. Gingon ka na sa pahayag sa Biblia sa Roma Kapitulo 9, versikulo 6 hangtod sa 9 ang atong pagabasahon. Apan dili hinuon nga daw napakyas ang pulong sa Dios. Kay dili ang tanan bisanay gikan sa Israel. Matud pa dili hinuon nga daw napakyas ang pulong sa Dios. Kay dili ang tanan bisanay gikan sa Israel sakop sa Israel. Ug dili ang tanan iyang mga anak ni Abraham. Bisan tuod mga kaliwat sila niya apan ang pinagi kang Isaac maoy paghinganlan nga imong mga kaliwat. Katong unod ug dugo hinganlan tong kaliwat. Unod dugo hain man ang kanang kaliwat nga dili pinaagi sa unod ug dugo. Ingon sa 8. Sa ato pa ang mga anak sa Dios dili man katong mga anak pinaagi sa pagkatao. Kundi ang pag-isipon nga iyang mga kaliwat mao kadtong mga anak. Mga anak sumala sa saad. Kanaday mga anak sa saad. Muli ang atong pagpaila mga higala ug mga kaigsunan. Kaliwatan sila dili sa unod ug dugo kundi sa saad. Sa atong napaila. Busa kanang mga tao nga gisaad nga naanhibutang sa silangan na o haning silangan. Sa kaliwatan na sila dili sa unod ug dugo kundi sa saad. Na hatag na po ang pagkasimple kayong nagpaila na to sa Biblia, mga higala, mga kaigsunan. Kusan natuman kini, dinhi sa silangan nga o halayong silangan nga mao karon ang Pilipinas. Unya, unsa man ang pagpamatuod dinhi sa Pilipinas? Ang pagpamatuod dinhi sa Pilipinas, ang gisaad mao ang Espiritu Santo. Ang nagsaad mao ang atong Ginoong Kristo. Kinsa ba ang nagsaad? Kinsa ba ang among gipamatudan? Walay lain ang among gipamatudan. Mutuo man kamo mga higala. Unang nagangyo ko sa balaan nga magtutudlo. Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Nga kining akong pagpamatuod karon, Master, dagai ug gahom nga morutuhok sa ilang kasing-kasing ang akong pagpamatuod. Kay matud pa nila ni Apostol Pablo sa iyang pamahayag sa Roma Kapitulo 1, versikulo 16. Ingon sab niini ang among pagpamatuod nga diha dapit sa Espiritu Santo. May katumanan ang Espiritu Santo magbaton og lawas. Dili kadto sama sa adlaw sa Pentecostes nga daw dila nga kalayo nga patong sa tag-sa kanila. Karon ang among pagpamatuod may lawas siya. Sama kang Kristo. Si Kristo dunay lawas. Gipamatud-an nga siya tao.
Busa kami usab nagpamatuod karon sa gisaad sa atong Ginoo Hesukristo nga ang Espiritu Santo tao sa katumanan. Niya. Munang miingon ko, Master, nasayod ako. Na kining among paghatag pasabot diha kanila. Ginamit ko ang Biblia. Busa niya usab ang Biblia nga nagtug-an sa panahon nila ni Apostol Pablo nga ilang pagwali matud ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 1 ug ang bersikulo 16. Kay wala ako igakaulo ang maayong balita. Kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo sa mga sa Hudiyo, una sa tanan ug unya ang Greciano usab. Sa ilang panahon, ang pagpamatuod nila pinagi sa wali. Muning ingon ni Apostol Pablo, kay wala ko igakaulo ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo sa Hudiyo una sa tanan ug unya ang mga Greciano usab. Busa mingon sab ko, kining wali nga among ipadangat kaninyo dapit sa Espiritu Santo, kaluwasan kini. Nganong kaluwasan kini? Kay matud pa ni Apostol Pablo sa atong mabasa sa Efeso sa kapitulo 1 ug bersikulo 13 mga higala, matud ni Apostol Pablo siyang pamahayag sa Efeso kapitulo 1 ug bersikulo 13 gingon, pinagi kaniya ka umuusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa mayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo og sa nagpanuon na kamo gitimbrihan nga kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo alam sa kaluwasan kini mo manggani nga nagingon sa gibasa nako niadtong miaging Domingo mahitungod niining giingon sa Pinediyag kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa 3 nga itong pagbasa. Tapos dini nakita ko ang upat ka manulunda, kinahanglan hubaron pa kini ang nakasulat dini, kung sa'y buti pasabot dini, naidagang nagbasa ani, gilamo-lamo lang, sama ni Nerky Amergarbo nga wagi garbo na. Gingon dini. Tapos dini nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta, ug nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga mahuyop sa yuta o sa dagat, o bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang lain usab ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios ug sa makusog nga tingog iyang gisingkitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa gahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat nga nagingon ganila ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta ug dagat ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo nang gikatimbrihan diha sila maagkam timbrihanan unsa man ang itimbre. Ang saad ng mga Espiritu Santo, ang saad nga gisaad ni Kristo, mauni ang itimbre diha sa inyong alipatakan nga ang mangluluwas nining atong panahon ron, nga magbaton og lawas. Wala lain. Si Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Niya. Naghatag man ko sa pagpasabot ninyo nga si Master Tomas de Eugenio Sr. mao ang Dios. Unsaon man nato nga maila siya nga Dios. Ingon ani, kamo karon nga namati, pagkuha kamo og sundanan. Ug sunli ang sundanan ug tubig. Guniti ang sundanan nga naay tubig. Akong panalanginan. Sa diha nga manalangin ako sa ngalan ni Master, ang iwa usab sila nga nagkupot kamo sa maong sundanan nga naay tubig. Iko lang mohapaw diha sa iyang liog-liog ang tubig. Ayaw gyud siya puna. Unya sa diha nga inyo nang gikunita ninyo aron mailhan kinsa si Master. Ingon rani, na ang tubig matagbuntag, tagutlo ka baso. Sa diha nga mo inom ka, mangayo ka, sampita si Master. Master Tomas de Eugenio Sr. nga mong Espiritu Santo, matut. Gana inyo ng gamiton ng istoryahan. O dayon, mo inom ka tulo ka baso. Kung ikaw diabetic ka, magkuha ka o usa ka buok apple kung mansanas. Tunga ang mansanas, dahil pag magtungas, mansanas, imo pag yung tungon sa tupa na 1/4. Si Master ang nagtudlo nini. Kan-a, human sa pagkaon nimo, sa di pa ka makakaon, kanon, mag-inom, kaon ka sa mansanas nga 1/4, mo inom dahil kag tubig, tulo ka baso. Sampita ang ngalan ni Master. O ikaw diabetic, kung ikaw ng kidneyhon, o kung sa anaa sa imuhang gibati sa imong lawas, tawag ka si Master. Pero mura ni, takpi ang imuha ang sudanan nga naay tubig nga sudanan, ibutang ang imong kamot, dayon mga manalangin ka. Ingon ra ni ani, panalangin na nako. Master,
nasayon ako nga ikaw ang Diyos nga Espiritu Santo. Na ay mga tao nga nagkupot sa ilang sudlanan sudlan sa tubig, panalangini ang akong mga paghangyo kanimo. Gamhi og sila mamaayo sila sa ilang sakit. Bisag kung sa sakitan, basta igatag. Busa iyon na ani ang akong paghatag kaninyo. Og sampita sa diha nga mo inom na mo, sampita ang ngalan ni Master nga mao ang Espiritu Santo. Dayon inom mo sa tubig. Aron mailan ninyo kinsa si Master. Sama raman kini nga mainom ka mong tubig natural. Kaon mo mainom tubig, kung ihaw mo mainom tubig. Walay mawala ninyo kung inyong tumanon ang akong gisulti. Kung kinsa man ang inyong parente o mga igsuon o inahan man, amahan man nga naghambin o balatian, paimna sa tubig nga inyong gikuptan sa inyong kamot. O hangyua si Master ining tanan. Kay alam sa inyong kasayuran, dili ko manta ni isulti sa inyong pagdungog. Pero kumo kay nasayod ko. Nga itong panahon nga wala pa ko mamembro sa pagtulo ng PBC. Kining inyong ubos nga higala. Masakiton kini. Pero tungod nagasampit ako sa ngalan ni Master. Karon, hangtod karon. Niya, mubanggani, gihugot na ko ang pagpamatuod sa balaan nga magtutudlo. Kay siya ang nag-ayo sa akong sakit. Dili angay unta ni isulti, pero kumo kay iyon ani man dagat ang panahon. Busa akong gipamatuod ninyo, sampita lang. Aron may bawaan ninyo kinsa si Master. Ni ay tao nga way batasan. Ni adto pang 2020 naghimo siya dili maayo nga sinultian. Sagdi lang. Maabot ra nimo doy. Ha? Busa niya. Padayonon ko ang pagpahayag. Gaingon, ug dili ta maabsan ning oras. Kining upat ka manulunda, muni ang sinugo sa Dios, ang pulong manulunda, muni gingon sinugo. Basahon ko una aron makuha day nato ang buot na kong ipasabot. Nga kanang manulunda, muna siya ang sinugo. Gingon din sa Hebreanon kapitulo 1 ug ang bersikulo 14. Dili pa silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa paglagad alang kanila nga maoy magapanunod sa kaluwasan. Kanang manulunda suma sa atong nasusi, mga higala ug mga kigsunan, sulugoon. Unya na may giingon nga naay upat na manulunda, dili man na manulunda nga spiritual being. Manulunda na sila nga kahimtang na sa tawhanong kinaya. Kay ang giingon gud sa Biblia sa Roma kapitulo 13, mga higala ug mga kigsunan, kung basahon nato kining Biblia nga ang pulong sa Dios sa kapitulo 13, basta ang pulong sulugon, sinugo, gitawag na siya og manulunda. Kay si Juan Bautista, sulugoon sa Dios, gitawag siya og manulunda. Gingon kini sa Roma 13:1 hangtod sa 4 ang atong pagbasa. Ang matag usa kaninyo kinahanglan magmatinumanon sa mga nagadumala sa gobyerno. Kay ang tanan nga panggobyerno gikan sa Dios, ug ang mga tigdumala gibutang sa Dios sa ilang katungdanan. Ang nagabatok sa gobyerno nagabatok sa pagbuot sa Dios, ug ang nagahimo nini magapahamtang og silot sa ilang kaugalingon. Wala kitay angay kadlukan sa mga nagadumala kanato. Gawas lang kung nagabuhat kita og dautan. Pusa kung dili ka gusto nga mahadlok sa mga nagadumala, buhata ang maayo ug daykon ka pa hinuon nila. Gibutang sila sa Dios sa ilang katungdanan alang sa atong kaayuhan. Apan kung makabuhat ka og dautan, angay kang mahadlok kanila tungod kay
may gahom sila sa pagsilot kanimo, kay gibutang sila sa Dios sa ilang katungdanan aron silutan mga nagahimog daotan. Gibutang man daw kuno na sila kanang kagamahanan o pang-gobyerno. Sila gitawag og sulugoon sa Dios, gipanutan. Pag ingon sulugoon, tabon ka nagmanulunda. Pusa, pag ingon din kini upat ka manulunda, pang-gobyerno ni. O kini naa sila nagpugong sa hangin. O kanang hangin, dili ka na hangin nga literal. Kaya kanang hangin sumala sa Biblia. Kung basahon nimo ang Jeremias mga higala sa kapitulo 4 ug ang bersikulo 11, mga higala kog mga kaigsunan kung unsa ang hatag nga pagulagway dinhi kingon. Kapitulo 4 bersikulo 11 ug 12. Maabot ang panahon nga ang katawan sa Jerusalem pahibaluon nga adunay makapasong hangin nga mohuros gikan sa kawanangan ug mohapak kini sa katawan sa Ginoo. Dili kini huyohoy nga mo palit sa taho. Ang hangin nga ipadala sa Ginoo kusog kaayo. Kusog kaayo karon. Ang Ginoo mismo ang nagpakanaog og silot sa iyang katawan. Ang kanadang hangin makapasok niya kanang hangin nga literal. Makapasok ana pananglitan ron. Kanang Sindong, Yolanda, ug uban pang mga hangin nga bagyo. Kusog bang kuno ng hangina. Unya kanang hangina makapasok. Muni ang giingon sa Biblia nga giingon sa Pinadiyag City hangtod sa 3, giingon. Balikon ko pagbasa hangtod sa 3. Tapos ni nakita ko ang upat nga manununda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta o na nagpugong sa upat ka sa hangin nga sa yuta aron walay hangin nga mohuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing manununda nga mikayap gikan silangan sa adlaw o nagdala sa timbre sa buhing nga Dios o sa makusog nga tingog siyang gisingitan upat ka manununda ngigatagan sa gahom sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat. Tiyaw mo ni ang kanang manununda nga upat mangdaot na pinagyan ng hangin nga makapasok. Unya nagingon man din sa bersikulo 3 ug nagingon kanila ayaw sa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat ang kakahuyan hangtod nga ang mga ulipon sa atong Dios amo nang katimbrihan diha sa ilang mga utang. Unsa may timbre? Unsa itimbre yun kay? Oh. Unsa itimbre? Ang itimbre sa tao aron maluwas pinagis mayong balita na sa Espiritu Santo. Unya ang tanan karon nga mga nagkalalaing mga pagtulunan, ang idala nilang pagtulunan, si Kristo ang ilang ginawali. O na, si Kristo ang ilang ginawali. Nag-ingon man si Kristo. Dili na kamo makakita ka na mo. Basaha. Sa 23 sa Mateo, versikulo 36 hangtod 39. Basaha. Ang Juan, kapitulo 16, versikulo 7 hangtod sa 10. Busa mao mangani nag-ingon si Kristo sa pagpamahayag sa versikulo 13 sa Juan. Sa kapitulo 16, nga matud pa ni Kristo, siya ang magakuha sa mga butang kaniya kanako. Ato basahon ang giingon ni Kristo sa Juan kapitulo 16 ug ang bersikulo 13. Dire na lang nato pagbasahon. Ug inabot sa Espiritu Santo, Espiritus kamaturan, kini siya magam tultol nga kaniyo ngadto tibok ang kamaturan. Kay siya dili magasulti siyang tinugang pagbulutan. Inuno ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga malabot iyang igatug-an kanyo. Siya mga pasunog kanako kay siya magakuha man sa mga butang ani kanako iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga tinahuptan samahan kini dili kini ako mamangani nga giingon ko nga siya magakuha sa mga butang ani kanako iyang igasugilon kini kaninyo. Ang mga butang nga naa ni Kristo giingon ni Kristo nga iya samahan o giangkon usab niya nga kanang butang nga gikasman siya matud pa ni Kristo kini ako. Og mao manggali nga giingon ko nga siya referado sa laing malaban nga mga Espiritu Santo magakuha sa mga butang ani kanako. Kuhaan man si Kristo mga butang nga kung unsa ka ng mga butang nga mo nang Mateo 28:18 ang tanang kagahom sa langit sa yuta gikatugyan kanako sa akong amahan. Kagahom sa langit sa yuta kuhaon sa laing malaban nga mga Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nga kanunay among gipalaila kaninyo mao ang among magtutudlo. Divine Master Tomas inyo. Busa tumana ang akong giingon. Ang kanang tubig nga gisula ninyo diha sa inyong sulanan gunite. Unya panalangin kamo ni Master. Mangayo kamong panalangin.
nga pinaagi sa pag-inom ninyo sa tubig, maayo ang inyong sakit. Timani lang ka na, sige lang kamo inom sa matag buntag. Mo inyong imnon sa buntag o tuhapon, kay mo inom matag tubig. Buhata lang. Kaya wala may mawala ninyo, wala mo makuhaig sa sintimo. Sa ako lang giingon, tumana, kung kinsa man ang nakaroon, kanang mga diabetes, kanang mga leukemia, o uban pang tanang mga sakit, kidney. Anak ra mo mag-inom anang tubig nga inyohan nga gipanalanginan. Naghangyo ako sa akong magtutudlo nga manghinaot ako nga kining tanan. Iyang tagaan o manundanon sa pag-ayo sa mga sakit. Kay kining tanan base sa kasulatan, dagan ang gihatagan og kayuhan mga higala. Busa ingon ana ang akong pagpamatuod karon, dapit na sa Espiritu Santo mga higala ug mga kigsunan nga walay lain kanunay nga among gipalaila kaninyo. Busa ang kanang isaad nga hangin nga giingon makapasok naa ni anang upat ka manulunda nga upat ka dagkong panggobierno din sa kalibutan. Parehara na sila, gitawag na sila. Ang Diyos mismo nag-install anak nila. Equal power na sila. Amerika, Great Britain, Russia ug China. Sila adunay mga parehara og mga kagamitan. Natanan nila. Kung mubuto na niya na, munang giingon sa Biblia, mga higala ko, nga kanang giyong gipunggan ang pagpugong. Matod pa sa Biblia ang pagpugong muna sila nga giingon sa Pinadaya kapitulo 9 ug ang bersikulo 14 nga nag-ingon anita sugdon sa 12-14 ug ang unang pangimarot bilabay na tanawa duha ka mga pangimarot maabot pa. Unya ang ikanom nga manunda mihuyop sa iyang propeta ug gikan sa upat ka mga sungay-sungay sa bulawan nga halaran, bulawang halaran nga diha sa atbangan sa Dios. Nabati ko ang usa ka tingog nga nagingon sa ikanom nga manulunda nga may trompeta, buhii ang upat ka mga manulunda nga gigapos diha sa dakong suba sa Euphrates. Kanadi ay pagingon nagpugong gigapos day na dili kana gapos nga literal. Mga higala ko kay ang kanang gapos magbuhat nga gani og dautan gitawag na pisi sa gapos unsay prueba. Basahon ko ang Isaias kapitulo 5 ug ang bersikulo 18. Alaot niadtong nagaguyod sa kadautan pinagi sa mga pisi sa kabakakan ug sa sala ingon sa pisi nga gigot sa karumata. Gitawag na basta dautan kani gitawag na og pisi sa dautan. Busa kanang dautan magapos nga gani diana munang naa diha nagapos sa suba sa Euphrates ug kanang Euphrates nagdaliwaan kana kay kanang nagdiliwaan na munang gitawag og Mesopotamia sa pagkakaroon munang gitawag og Iraq. Ang luyo na Tigris, ang pikas na Euphrates. Pero dito na lang nakita ang katong gigapos nga upat ka manununda, upat ka dagkong mga nasod nga gitawag na nga ang Dios mao ang nag-install ana, gitawag na sila manulunda. Ug naa nila ang kagahom sa paglaglag sa tanan. Munang giingon sa atong nabasa, dili pa una nila pagdagmalan ang yuta ug mga kahoy ug dagat. Hantod na dili pa matimbrihan sila. Ang itimbre mao ang kaluwasan, ang timbre mao ang isaad nga ang Espiritu Santo. Po sa sundalan gyapon ako ninyo sa sunod mga Domingo. Kay ako pandungagan ang pagpamatud. Busa kamo sa nga nagsunod ug nagapamati sa panahon nga ako magpanalangin diha sa inyong pagkupot sa sudanan sa tubig o kanang tubig inyong wan mo na inyong imnon sa matag adlaw buntag udto ug gahapon hangtod sa inyong pagkatulog. Busa mga higala ug mga kigsunan medyo napupos na sad kining oras karon. Kini karon ang inyong alagad brother Aquilino Marisha ug sa ngalan usab sa balaan magtutudok Divine Master Tomas de Eugenio Senior ug maayong hapon kanatong tanan.